Patay ang fish vendor human gipusil sa wala mailhing armado sa National Highway sa lungsod sa Kabakan, Cotabato. Bandang alas 3:50 sa hapon kagahapon, dool sa Albotra Hospital. Gila sa mga pulis ang biktima nga si Montaser Mukasim Akal, 30 anyos, residente sa barangay Gatusan, Kabakan. Subay sa report, pauli naunta ang biktima uban sa iyang asawa ug anak, sakay sa motorsiklo sa diyang gisundan sila sa wala mailhing riding in tandem o gipusil sa ulo ug namatay diha ang biktima. Daling nanibat ang mga armado. Na-recover sa crime scene ang mga basiyo sa bala sa kalibre .45 nga pistola nga gigamit sa pagpamusil sa riding in tandem. Swerting minor injury ra ang naangkon sa asawa ug anak sa biktima nga resulta sa pagkatumba sa gisakyan nga motorsiklo. Padayon pa ang hot pursuit operation sa Kabakan PNP o ginasuta ang motibo sa pagpamusil. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!